oras sa atong leksyon. Sinimana nga pagtuon sa pulong sa Dios sa nahanay nga mga topiko matag simana. Agid pagsugod magampo kita. Ang balaan nga espiritu mo ay among gipangayo o Dios. Ngay mong ipakuyanap sa matag usa ka namo sa tibok nga kalibutan. Nga samtang kami magatuon sa imong mga pulong, amo kining masabtan ug makapaligon sa among pag-alagad. Panalanginan mo ang imong mga anak nga nagasubaybay ni ini nga tulumanon sa tibok nga kalibutan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kagala, mga kaigsunan, sama sa akong andan ng introduction, si kanhi Secretary Gisli Lapos sa Department of Education nagayon, education is solution. Tinuod baya kini? Kaya kung atong ibutang sa espirituhanon nato nga pagkinabuhi, kung kita maedukar sa pulong sa Dios, kini mo ay solusyon sa atong mga pagduha-duha, sa atong mga kaluyahon, sa atong pagtanaw sa atong isig katawo nga usay mahinukmanon ra gyud kita kayo. Kining edukasyon sa pulong sa Dios, solusyon sa daghang mga problema. Ug sa diha nga atong magunitan, kining edukasyon sa pulong sa Dios, ato kining gunitan, dili kita magpasagad, magtukaw kita. Kay sama sa ginaingon sa radio commentator sa Cagayan de Oro City nga bantugan kayo, nga nagaingon, ang lungsod nga nasayod, mo'y makapalig-on sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagapasagad, makapukan sa kagawasan. Gunita nato ang atong pag-alagad. Magtukaw kita, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios, aron dili kita mapukan sa atong pagtuo. Malipayon ako sa pagtawag kaninyo. Nga niadtong miaging simana, didto ako nga gi-invite sa Councilors League chapter sa Biliran Province nga gihimo didto sa Crown Regency Hotel. Gitambungan siguro mga 80 ka mga konsihal, vice mayor, board member o guban pa. Nalipay ako nga gihatagan ko nila pagtagad ug salamat sa kalampusan. Daghan ang midol kanako nga tingali sa sunod mag-invite sila kanako. Ug gikan didto mitabok ako ngadto sa Bohol. Kay niadtong pagkasabado, ako mo hinahimong speaker sa e-youth camp sa tibok nga probinsya sa Bohol. Ngay lang gihimo didto sa lungsod sa Ubay. Daghan nga mga batan-on nga nagatipon didto ug mga kaigsunan nga mga hamtong mga tigulang mihugop didto sa mao nga dako nga gymnasium. Salamat mga batan-on sa Bohol Province. Ug karon mga kaigsunan, moanhi kita sa lesson number 9, November 21 to 27, 2015, ang uluhan, Jeremiah's yoke. Ang yugo ni Jeremiah. Sa Luke 9:23 nagingon, and he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Kung kinsa ang buot nga mosunod ni Jesus, magpasan siya siyang kaugalingon nga cross og nga siya magdumili siyang kaugalingon og mosunod kang Ginoong Hesus. Ato nang nasaksihan excuse me, ngang mga propeta dili lang nga nagwali, kung dili nagagamit og mga ilustrasyon. Magamit sila og mga object o mga butang nga gamiton sa pagpasabot aron masayon ang pagsabot sa mga tao. Nining panahon na, si Jeremiah gisugo sa Dios sa Jeremiah 27 verse 2. Busa miingon ang Ginoo kanako, maghimo ka og mga kadina
og kahoy nga mga yugo ug itawod sa imong liog. Literal yun eh. Nga kung magwalay si Jeremiah, na ikadinang gihikot kaniya, ug nayugo nga kahoy nga iyang gisulot. Dili ni masayon nga sugo sa Dios. Tingali ako ug ako'y pawalihon ingon ni ana mo ko Ginoo mura mahimo man tang kataw-anan niini. Atong tanahon kay si Jeremiah gidid-an nga magpakita siya nga magun-anon, gidid-an sab siya nga magpakita nga malipayon. Ngano ka ang kinabuhi ni Jeremiah? Usa siya nga nagkinabuhi nga nag-inusara. Solitary life. Kay si Jeremiah 16 verses 1 to 13, gidid-an si Jeremiah sa pakigminyo. Gidid-an ang mga katawhan sa Israel o Huda sa pagminyo sa dili mga Israelhanon. Apan kay sila nakigminyo man sa dili mga matinuohon, mao nga sila gitunglo sa Dios nga bisan pa miabot ang kamatayon. Kini nga pagtulunan sa barang kasulatan mo'y nalimtan sa atong mga batanon. Kini nga pagtulunan nga dili pakigminyo sa dili matinuohon nalimtan usab sa ubang mga ginikanan. Gusto nako nga ipasanto pagbalik kini. O nagpadayon si manalag na Jeremias nga sila mga matay pinaagi sa gutom, sa espada, nga wala na sila panahon nga maglubong ug ang mga ihalas nga mananap mo'y magakaon sa ilang patay nga lawas. Gitagna kini batok sa Huda. Silutan sila tungod usab sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa wala pagtuman sa kasuguan. Ug sila pag-aabugon gikan silang yuta aron bihagon ngadto sa dili ilang nasod. Managkalahi ang sistema sa kinabuhi ni Jeremiah ug ni Hosea. Si Hosea mga kaigsunan gipaminyo sa babae nga bigaon. Pagpakita kung unsa kadautan ang relasyon sa mga tao ngadto sa Dios nga sama ra kini sa usa ka adultery sa gihimo ni ining pakigminyo sa dautan nga babae. Apan si Jeremiah lahi usab. Dili siya paminyoon sa Dios aron ipakita nga wala siya pagbati nga masakitan kung pananglit biyaan siya sa iyang asawa. Kay niadtong panahon sa panahon ni Jeremiah, very rampant ang panagbulag sa magtiayon sa Huda mga kaigsunan. Busa naginusara si Jeremiah sa iyang kinabuhi. Walay pamilya. O dili siya padtuon sa panimalay nga naghimo og kasubanan. Timanin na. Dili pod siya padtuon sa panimalay nga dunay salo-salo nga naglipay-lipay. Nga naman, walay pulos. Muadto siya sa mga tao nga naglipay-lipay, atakihon sila sa Babylonia. Nganong maglipay man. Muadto siya sa mga tao nga nagmasubanon, dili siya padtuon, kay ngayang ilang pagsubo, dili tungod sa ilang pagkadautan, kung dili tungod sa resulta na ilang nabatnan ang perwisyo sa ilang kinabuhi. Busa walay pulos. Nag-inusara si Jeremiah. Unta mo na ni ang leksyon nga makuha sa Huda. Nga kung adunay pagkasubo nga naginulsol sa sala. O kung adunay panahon sa ilang kamaya o kalipay, ang kalipay sa pag-alagad sa Diyos, mga kaigsunan. So, Jeremiah 27 verses 1 to 18. Gisugo si Jeremiah pagbuhat og kahoy nga yugo. 1.5 meters ang gitason sa yugo. So imo nang isukod ang iyang pagkabaliko, tingali yugo na ingon ana or yugo nga straight, kay naamo po yugo nga straight mga kaigsunan. 1.5 meters ug ang kabagaas kahoy 8 centimeters. Ngano nga gipasulob man sa yugo si Jeremias? Ang yugo simbolo sa kaulawan nga bation sa Huda. Tungod kay inig
okupar sa sundalo sa Babylonia, kaulawan ang ilang bation. It is a national shame nga sila nailalom sa pagbulutan sa Babylonia. Nagkahulugan ang yugo nga kini sila gidaog-daog, sila gihimong ulipon. Pahinumdum kini alang sa mga taga-Huda nga kung sila musukol sa Babylonia, sama ra nga sila misukol sa Dios. Kay ang tugon sa Dios kang Jeremiah, kung moabot ang mga taga-Babylonia, masinugtanon sila nga muuyon sa kabubuton sa Babylonia. Dili sila pasukulon kay gusto sa Dios nga ilang matagamtaman ang kinabuhi sa ilang pagkaulipon tungod sa ilang pagkagahi sa pagsupak sa minsay na Jeremiah nga gidala gikan sa Dios. Apan mao kinang plano sa Dios nga maulipon gayud ang Huda aron sila makakaton sa kinabuhi sa kalisod nga mao ang resulta sa dili nila pagpamati sa minsay. Sa bersikulo 5, nagpahinumdong nga ang Dios mo gihapon ang nagagahom ug nagabuhat sa kalibutan kini mo ang paglaom nga dunay nagabuot sa tanan nga unta kini siya mo ang paglaom sa Huda. Sa panahon ni Jeremiah, doon siya'y laing pundok sa mga manalagna. So mga kaigsunan, nagkabangga si Jeremiah ug ang mga mini nga propeta. Alang sa Huda, ang yugo nga gitaod sa liog ni Jeremiah, kanunay nila nakita nga kini dautan nga balita. Dili sila ganahan ni nga mensahe kay murag giyaga-yagaan ang Huda. Kay ang yugo nagpasidaan sa Huda sa ilang umaabot nga pagkaulipon sa Babylon. Sa Jeremiah chapter 28 verses 1 to 9, nagkabangga ang mini nga propeta ug ang matuod nga propeta nga mao si Jeremiah, si Hananiah. Si Hananiah, mga kaigsunan, piki nga manulunda. Lain nga tao nga nag-angkon na siya propeta nga gipadala sa Dios. Nga siya gipakitano sab og pananaw. Nga matod pa ni Hananiah, ayaw mong kabalaka. Duha ka tuig kung pananglit maulipon, papaulion ra kamo sa Dios. So mga kaigsunan, kung ang Huda mo ipapilion, ari sila maminaw kang Hananiah tungod kay gaan-gaan ang mensahe. Ipabalik ra. Ang hari nga mabihag, ipabalik. Busa ang gihimo Hananiah, iyang gibali ang yugo nga kahoy nga diha kang Jeremiah. Kay buot niyang imensahe sa Huda nga bakak ang mensahe ni Jeremiah. Tanawa ra nga kaigsunan. Moni ang nakalugaw sa mga taga-Huda. Kay samtang na itinuod nga mensahe, na apoy piki nga mensahe, o ang piki nga mensahe, gaan-gaan ang mensahe, kaysa kang Jeremiah nga bugat kayo. Mahimong ulipon, dili lamang duha ka tuig, daghang ka mga katuigan, samtang ang mini nga propeta nga si Hananiah nag-ingon, ayaw mo kabalaka, dili kita biyaan sa Dios, kung pananglit mabihag man kita, duha ra ka tuig. Busa si Jeremiah, mingon kang Hananiah, nga wala ang Dios magpadala kanimo Hananiah. Kay ang yugo nga imong gibali nga kahoy, ilisan ka na sa Dios sa yugo nga putaw sa pagkaulipon sa Huda ngadto sa Babylonia. Klaro kaayo nga ang Huda ganahan sa mensahe. Di ba? Sa tagna ni Hananiah. Pabor sa ilaha. Ug dili sila makauyos tagna ni Jeremiah. Bugat kayo. Giklaro kayo ni Jeremiah nga ang tagna sa magihapon sa mensahe nila ni Hosea, ni Habakuk ug ni Sefaniah. Mga kaigsunan, unta makakato ng Huda og leksyon sa miagi sa panahon sa una nga mga propeta. Aron dili mausab ang sayop
sa ilang mga ginikanan sa unang mga panahon. Ang gihimo ni Hananaya mao pakigbatok sa mensahe nga gidala ni Jeremiah. Kini mo ay nakapasamot sa kalisod sa pagdala sa mensahe kay niya amay al kontra mga kaigsunan. Si Hananaya mura og usa ka tawo nga pagtunglo sa Dios ni adtong kahoy nga igiri nga nalaya. Ang gibuhat pananglit sa katawo mitanong siya og lain nga igira puli ni adtong namatay aron dili gyud matuman ang mga tagna. Gal kontra mga kaigsunan. Dugang pa ni Jeremiah nga ngulipon sa Huda sa ginharian sa Babylonia. Bisan pa ang mga mananap sa kapatagan, ihatag kini sa Dios ngadto sa mga kaaway. Daw sama ra nga nag-ingon si Jeremiah, Hananaya, imong mabali ang kahoy nga yugo, apan dili nimo madugmok ang yugo nga putaw. Buti pa sabot, nga dili gyud mapakyas, maulipon gayud ang maong Huda mga kaigsoon. Mga tao mamati sa mga bakak. Busa mingon si Jeremiah sa Jeremiah 28:15, pamati o Hananaya, ang Ginoo wala magpadala kanimo, apan imong gipatuo ang mga tao sa imong mga bakak. Ato nang nibaluan mga kaigsunan. Kaya sa versikulo 16-18, si Hananaya gitunglo ug siya namatay. Mao kini ang timan anato. Nga bisa namatay na si Hananaya, ang similya nga bakak nga iyang gitanom sa mga tao, nagpabilin nga mao'y gituuhan. Mao ni ang batayanan mga kaigsunan. Mga mini nga mga pagtulunan, misamok sa atong iglesia, namatay na ang misukol sa atong iglesia, apan ang similya sa mga bakat, nagpabilin paghihapon. Matamis kayo ang mensahe na Hananaya. Kagawasan sa Babylonia, grasya sa pagkamasinupakod sa Huda, kini mo ang gusto ng mensahe sa mga tao na limbungan ang Huda. Busa na himong unwanted ang mensahe ni Jeremiah. Sakit ang mensahe ni Jeremiah. Humok ang mensahe na Hananaya, mga kaigsunan. Unsa may kalahian sa kagahi sa mga taga-Huda o sa karon. Atong tanaw. Ikaduhang Timoteo 4:3 paingon 4. Maura gihapon ang ato karon nga kagahi. Kay nagingon sa Apostol Pablo sa sinulat kang Timoteo nga ang mga tao dili mamati sa matuod nga mensahe. O ang dalunggan mo katul sa pagpamati sa maayong magtutudlo sa kamatuoran. Kay ilang palabihon ang pagpamati sa mga minaumaong nga mga sugilanon o mga doktrina. Ganahan sila mamati sa mga inimbento sa mga tao nga mga pagtulunan. Sa 2 Tesalonica 2:10 paingon sa 12, si Apostol Pablo nagingon gihapon nga mga tao nagdumili sa gugma og kamatuoran, ilang gutuuhan ang mga bakat ug walay kalipay sa mga matarong. Ang kagahi sa Huda mga kaigsunan, ibalhin nato sa atong kapanahonan karon, mao lang gihapon ang kagahi sa mga katawan. Ang bakak sayawa, mao ang gihugupan sa binilyon nga mga tao karon mga kaigsunan. Ang bakak daw mao ang superbida sa atong kalibutan karon. Ang bakak mo'y gidawat sa walay pagsusi unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Mura kita sa panapos. Nature gyud na sa tao nga mangita og masayon. Di ba? Mao gyud ang atong nature, mangita og masayon. Mangita og masayon nga pangkwarta, mangita og masayon nga paagi nga makaangkon og taas nga katungdanan, ganahan maabot ang kadaugan sa taas nga ranggo o kahimtang, pinaagi sa shortcut nga metodo. Gusto sa elevator o escalator nga pagkabot sa taas, ug dili ganahan mo subay sa hagdanan nga kalampusan pag-adto sa taas nga kalampusan.
But na akong ipasabot. Ini ay tulo ka paagi sa pag-adto sa taas nga gambalay. Sama shopping mall. Ang tao di gyud ganahan nga musubay og hagdanan. Kapoy baya. Ganahan ang tao mo sakay elevator. Kay pag-switch nimo tuwa ka dayon sa taas. Ganahan mo sakay ang tawag escalator. Kay pagtungtong nimo sa hagdanan nga nagaliho, dugay-dugay tuwa na ka sa taas. Uki na sa literal. Apan kung atong ibutang sa kahimtang sa tao, gusto makwartahan sa dinilaan nga paagi. Gustong makabot ang taas nga katungdanan sa dinalian nga paagi. Di na sila ganahan musubay sa hagdanan sa kalampusan. Kay gusto mo shortcut sa elevator, sa escalator, sa dinalian nga pag-asinso, mga kaigsunan. Hinungdan nga na mga drug lord. Hinungdan nga doon mga pagtikas. Adunay mga smuggler. Kay gusto nila makortahan o dali. Magdegosyo magutag legal, ginagmay ang ginansya. Na mga tao nga di makahulat sa katungdanan. Ilang sikuhon ang mga tao nga nag-alin nila. Ilang yatakan ang ubang mga tao nga ilang gituhuan nga nagababag kanila. Kay gusto nga magdali nga mugunit sa katungdanan. Dili sila gusto nga sila mo taas ang ilang katungdanan pinaagi sa efficiencies trabaho, pinaagi sa kahamtong sa panuigon, di sila makahulat ni ini. Ilang iwakli ang mga tao nga ilang gihunahuna nga kompetensya ni kanila. Igsoon, susiho nato. Mo ni dagan sa kalibutan ug politika. Susiho nato. Wala ba ka ni maghinahinay o kamang sa sulod sa atong iglesia. Nga adunay gailugayo og katungdanan. Adunay dinautay sa aling sikataw. Aron lang nga sila mo'y mapili mga kaigsunan. Ato nang hinuktukan kay basig na akara. Sa kalibutan mga kaigsunan, mao kini ang paagi. Nepotismo. Buti pa sabot, ipangplastar ang mga kadugo sa pamilya. Mao na ang naa sa kagamhanan. Okay? O kunya mo kuha og katungdanan pinaagi sa mga political connection. Pinaagi corruption. Pinaagi gitawag og witch hunting. Gukuron kato mga tao nga mga oposisyon. Mao kini ang kalibutanon nga mga pamaagi. Mga kaigsunan. Kita nga mga anak sa Diyos, sa atong iglesia, likaya nato kining mga nepotismo. Likaya nato kanang politikal nga mga kalihukan. Ato ning likayan. Ipaagi nato ang balang espiritu mo'y magatudlo ka nato. Ang practical application mao kini. Ang atong kaluyahon nga mga Christians mao ang kagana mamati sa wali o sermon nga dili magkatandog sa atong kaluyahon. Di ba? Lingkod na ito simbahan, gusto tang ang nagwali, neutral kayo ang magwali. Kung ang tao mananapaw, dili gusto mamati sa wali, mahitungod sa family life. Tadawara? Kung ang tao, adunay bisyo-bisyo nga nagsimba, dili gusto makabati og wali, batok sa mga kaluyahon. Mao ni ang atong gana, mga kaigsunan. Gusto nato nga kadtong nagwali, wala gyoy na igo mga kaigsunan. Onya kay Pastor Sirano magwali, dili man ingon ni ana. Mo nang adunay usay magingon, kas Pastor Sirano mangigo. Dili na mo atong tuyo mga kaigsunan. Ha? Kung magsimba naman ta aron hapyod-hapyuron ta, atong hikapikapon na atong buko-buko sa atong pagkamakasala, walay pulos ang mga wali, mga kaigsunan. Ang kaluyahan nato mao, gusto mamati sa mga sermon nga maghisgot lang sa pribilehiyo ug dili maghisgot sa atong responsibilidad. Gusto ta maminaw nga ang wali, grasya, grasya. Bisag unsa ka makasala, grasya. Gusto ta mamati og wali
nga ang kalbaryo sa krus mo'y duulanan. Bisag unsa nimo kabulingit, bisag kapila ka maligid, bisag kapila ka mabalintong, duulan sa krus. Ganahan ta niya nga wali. Nga pribilehiyo lang mo'y atong iwali, nga dili ta sultian, unsa ang responsibilidad. Ganahan ta maminaw og wali, nga ang wali pulos forgiveness, pagpasaylo. Ang Diyos mapinasayloon, ang Diyos may gugmaon, ang Diyos maluluyon. Gusto kita mamati og wali, nga ang atong kaluwasan, pagtuura lamang. Gala mga kaigsunan, gusto kita niini nga mga wali, nga pulos pribilehiyo sa grasya, pulos pribilehiyo sa cross, pulos pribilehiyo sa pagpasaylo, pulos pribilehiyo sa pagtuo, apan di tagarahan mamati sa wali, kung unsa ang responsibilidad sa tao nga sa diha nga siya nagrasyahan. Dili kita ganahan mamati sa wali, kung unsa ang responsibilidad sa tao, inig kahuman niya duol sa kalbaryo sa krus. Dili tagadahan maminaw og wali, kung unsa ang responsibilidad sa tao, tapos na siya gapasaylo sa Dios. Dili kita ganahan maminaw og wali, na kita, kung tapos na kita midawat sa pagtuo, kutob ra niya, wala na responsibilidad sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. Mga kaigsunan, ang insakto nga wali nga atong paminawan mo, ang pribilehiyo sa krus, ang pribilehiyo sa grasya, ang pribilehiyo sa pagpasaylo, ang pribilehiyo sa pagtuo. Apan di kanining pribilehiyo, atong iwali, unsa ang responsibilidad sa tao nga gipasaylo. Unsa ang responsibilidad sa tao nga nagrasyahan. Unsa ang responsibilidad sa tao nga biduol sa krus. Ug unsa ang responsibilidad sa tao nga nakabaton og pagtuo. Gala mga kaigsunan, walay pribilehiyo kung walay responsibilidad. Magkita kita sa sunod nga semana, panalanginan kamo sa atong makagahom na Diyos. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano sa S&S Media Ministry, kansang buhatan, Anias, Cagayan de Oro City. Ako mag-ingon kaninyo, panalanginan kamo sa Diyos sa inyong pag-alagad. Panalanginan kamo sa Diyos sa inyong pagkinabuhi. Panalanginan kamo sa Diyos sa inyong tibok na panimalay.